So din sa itong Ebanghelyo, sa Ebanghelyo ni San Lucas Manulawa. So ang atong Ginoo nagtudlo ka nato, kinahanglan mo kamo kita mobasa sa mga timailhan, no? Sa atong panahon, reading the signs with the times, no? So mo nga gisaway ni Jesus ang mga kadakuan sa mga Pariseo, mga kaparian kinato sa iyang panahon, tungod kay nagmagahi sila, no? Sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Kay ang tawag sa atong Ginoo mao man ang pag-usab, no? Pagbiya sa ilang makasasala sa iyong nga pagkinabuhi. O mao nga nagpakaingnon sila, no? Nga wala sila makasabot sa mensahe ni Jesus. Ug mao kining pasabot ni Jesus nga iyang gisaway, no? Ang ilang pagkagahi sa ilang ulo o sa ilang kasing-kasing nga motan-aw sa mga timailhan, no? Nga gipakita ni Jesus, no? Nga sa iyang pagkahimugso dinis kalibutan. So gisugdan ni Jesus ang gingarian sa Dios, no? Ang iyang mga maayong buhat nga milagro nga iyang gihimo nga kita sa mga tao, ang pagpakaon sa daghang mga tao, pag-ayos sa mga sakiton, pagbanhaw sa mga minatay, uban pang mga maayong gibuhat ni Jesus nakita ni sa mga tao. Apan bisan pa sa tanang mga milagro nga ilang nakita, nagmagahi gihapon ang ilang ulo, no? Ang ilang kasing-kasing sa pagdawat sa mensahe ni Jesus, among pagbag-o sa ilang kinabuhi, no? Kay ana-ana ang Dios naghari, no? Sa ilang taliwala sa pag-abot ni Jesus. Apan o lagi kay gahi magulo ang mga tao, bisan na may kabalo sila musabot, apan nagdumili sila, no? Sa pagbuhat niini, no? Ug mo kanang gisaway sa atong Ginoo, no? Kamo mo basa sa mga timailhan sa kinayahan kabahin sa panahon, no? Sa kalangitan, pan di mo makasabot sa kahulugan sa kinabuhi o mensahe ni Jesus. Inyong gisampungan ng inyong mga dalunggan, no? Para di mo makapamati sa iyang mensahe. O mo sabi sa atong Ginoo, iya kitang giawhag nga muhukom, no? Sa atong buhaton sa mga gitagaan tas Ginoo kinadman balo nga sa Espiritu Santo aron makamautang hukom sa atong kinabuhi. Si angay buhaton, dili maghukom sa laing tao kundi sa atong kinabuhi, no? So mo nga mamang niya sa sunod o katapusan nga bahin sa Ebanghelyo, o nga kung kita mga tao nga maayong hukom sa atong kinabuhi so mao nga ni kamo ta makabato og maayong relasyon sa atong isikaingon. Magiguli tas mga tao nga doon natay panagbingkil, no? Or panagsumpaki sa atong kinabuhi. Dili to hulaton nga magkinihaay pa ta, no? O mapriso ka, mubayad pa kas mga multa, ana sigon Jesus nga usik-usik lang mo sa inyong panahon, sa inyong kinabuhi o sa inyong kwarta kung mao ka ng inyong buhaton, no? Sayang lang mo gamay nga butang pagtungkol sa panag-away mahimong dako, no? O dako na noon ang mawala kanimo, no? Sa imong panahon, imong kinabuhi, kay nabilanggo naman ka na preso na ka, no? O mubayad pag ka sa multa tungod sa panagbingkil o pinag-away nga mosangpot sa pagkinihaay, no? Ito na mo sa maghuhukom sa huwis, no? O mapriso ka, itugyan ka ngadto sa mga pulis aron bilanggoon. Jesus nga sayang, no? Kay kung kamao pa ka mo pasensya, mo pailog, dili na moabot sa ingon ani ang imong kinabuhi, no? Dili ta ka magbayad og mahal sa usa ka butang nga gamay ra kayo, no? Semua lang paymang ni sudi ta magpadala, no? Labi na sa atong mga kasuko, mga kalagot sa atong isikaingon, no? Kay madala ta sa atong gibati, makabuhat tag dili maayo, no?
ug dautan ang sangputanan sa atong kinabuhi. Kadiyot raw ta nga kasuko pan tungod kay mo'y naghari sa atong galamhan man magkabuhat ta og dautan, magbayad ta og mahal, no? So mo nga hunahuna ag maayo, no? Sa atong Ginoo ang ibang ibayad nimo ang imong kinabuhi na masayang lang tungod lang sa gamay nga butang. Tungod sa gamay lang nga butang nga inyong giawayan, no? Or managsumpaki. So mao nga atong Panginoon sa Ginoong maong gasa, maong grasya, no? Mahimot ang maalamon, ang makiadmanon nga mga sumusunod ni Kristo, no? O magigusay ta sa atong mga kaaway, no? O usab mudawat ta sa misay sa atong Ginoo ang iyang tawag sa pagbago kausaban sa atong kinabuhi. Mahimot ang mas maayong tao kaysa atong kagahapon, no? Hinaut pa ang ta. Mahindog kitang tanan alang sa pagampo sa katawhan.